Api-apan niya nga api akhlak, na da iman ka, nambalas ang wala sa nga dunia, o ginadabalas ka sa alungan na maut. Lain nga mga kafir. Ba't na nga Christian na maratedet? Kadaklan sa nga paman na mga sarong, ato na mga pipiadet, ariyo. Walang kibo. Respectful siran. Right. Ogi mag-Islam na Allahu Akbar. Mga limpiyop na mga tao, so kadaklan. Ogi na kayo aparatera na api, kapi aparangera na pagulong sila kung naraka jahannam. Right. Napiap man ni karata o muslimi adat paparangay na sabsong ta iman yan na kulog bu kunara ka dyan okay na pagawon bulo tala ko naraka nagpakasul ko surga nangid na sa mga kafir na abad yul abad khalidina fiha tanit sa kunara ka jahannam. So maunad na nga iman sa darajat. So tao ang mapi paparangay nangid na iman yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala na dead na kambida nila sa karabaw. Ako sa mga pangayam, na mga pipiadat sa karabaw usap. Di ba? Bandara rin marati-arat na karabaw rin. Ha? Yeah, mapiadat sa mga karabaw. Okay na, dyan hindi panumbaliin. Doon na karatan. Ikat na nga sa ngutak, iliga din. Doon na karata-rata. Di ba? Pagindara ka na rin. Gumbagan na ka din. Natin, sibay na sa minibay. Kawanan. Onto kami yun. Lagi din sa mga tao, da parating kulutan. So, maunan, so yakin. Kaya arga o parataya mga sa pagariamin na tugon Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawa kapadan man sa lagi po indang atikap sa ano nga na mauri aparate si ko Allah Ta'ala ng balasan sa kanino Allah sa surga sa iya kalayan na makasapulo matakap ang kaya dunia sa kalayan. Mau na nga parataya api-apan meranaw Muslim teko Muslim palalalim Muslim makuwinan parataya niyan. Marat ni paparangain. Di pa kadem sa mga pakamuhli ka bed. Okay na mga paratin na pagargano Allah Ta'ala. Maunan so na paratin yan. Kaya miyalis sa sa tawa misabutin so la ilaha illallah sa makaisa. Even one time he uttered the word la ilaha illallah na ad na safety niyan. Ad na garantor, ad na inbalan nula na kapasalan akun sa nula kung naraka jahannam na pakasunod na sa surga. Apa yang punya naraka? Ugi dapat hasil surga. Kalai arga nga parateya. Aymat na babali wala anta nga parateya. Mangalok sa mga pagarian. Gitu. So parateya na so kaparate ko Allah Ta'ala na wajib. Fard. Na so kasya po na wajib. Na so kapakabagro na wajib pen. Iman to na parateya na dito no si shepherd. Ha? Ipumagay. Mako mga eleksyon ni pamagitan sa paratetan ko mga ano to? Mga kandidato. Okay. Ano ni kasagad nga haram na ini dekat tanong sa paratetan lagi inshallah natubot ako bu. Oh to. Kanili pa nga suburon laki kaswal na nakataong bulot na dagkan na to ni suwan ka. Tukman na mga sa subuna di sa mga pamunukan. Pindekat sa parates nga mga tuba kay dikern kada beger nga parates ulutan. Nakalangan nga parates di. So kasyapon. Ino aya ilano wallah sa tao. Ang makaparate sa laybu indang atigap na digita katawan antay. Mako masalah naman na indang atigap parate niyan. Gi problema. Kaad na igira kon mga lusang pagremi nagya paratean na pelayog. Ibarat o tugon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usina so Muslim na so paraten na keangkat sa langit sa kawang. Natama sa di mga tubat na di ka sa paraten. Kapag nakapatay di ka di sina na mga tubat, patay kang bata ka. Mamanakaw ka, apit na kita kapalala mga pamanakaw, na di ka pa ubang may sesa so kapamanakaw adusa aguso parate di kisesa o mamanakaw ka na sa parate nga na keangkat. Naatag ganyan, natama sa di ka mga tubat na di ka kasiso parateya. No kapag nakabatay, amyaman ko ka dengan mga tubat si wala na sa parateya nga. Gitu itu guru tala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Hey mga muslim, mga mukmin, nakalak ni so Allah sa titu kalak. Right. Siko kan dege-degang nakalak ni so Allah Ta'ala. Siko kaplupa
baka no plalalim sa kap, baka no plalabit. Kalak ka ni sa Allah. Sigo ka, pag-impledo na kalak ka sa Allah Ta'ala. Gibo ka, pirmang ka. Tabi tagi director, tabi ta kawan. Gibo ka, pirmang ka. Pili ka ko na rin, million. Na iling ka sa Allah, pigilingan niyan. Gitu na kalak ka sa Allah. Na baka matay na baka Muslim ka, once na di ka kalak ka sa Allah, na lalalim ka na miyada ka Muslim. Kapan na miyada. Kalak nga so Allah ko kadiri ka negosyo sa haram na negosyo. Kalak nga so Allah ida ayam ini pundangan na 5-6. Kalak nga so Allah ida ini pundangan na babay ya haram mereka. Ito na ba si kalak nga sa masjid. Ha? Si busa masjid ikalak ka sulutan na. Nami kong transaction na ikalak sa sulutan na. Kalak nga so Allah ta'ala si ko kapasadan niyo adu kata. Igira pag-hajj ka na kalak nga so Allah ta'ala. So malap na dito na maso ariyo. Malap na mapaganad tano. Rilantan ulo tana. Laman mga sa pagrimit to na bisig gold tano. To na bisig kabet ano. Surga tano di ba? Surga tano mano. At ka ba na surga? Allah. Dead na saka to na baga nalaka ko. Kamapay mo sila ada tawron. Ha? Bakan langon tano surga. Okay. Naad na mga lalan, wallahu ta'ala, ad na mga bitikan yan. So, paparangay tanong sa mapya, paparangayin. Okay, na essence na iman. Mapagapagod sa iman. Kaalaman, ay maswa nga iman na lagi do tumadeng kayo, tumadeng, gina ni iman. Gina ni iman. Oh, gina ni iman ang tumadeng. Pero sa roots yan na miya kabagbagal. Ay mga sapak yan, nasa ibadat. Na ay mga ungan yan, nasa paparangay na mapya. Ha? Paparang. Munga na, miya kapi paparang. Basta may nga na iman para tayo mapi paparangay na Allahu Akbar. Miyo nga sa miya ka mismi sa mangga. Na sara-sara pa dun sa mga tao. Ano, gigi, tito ang Muslim. Gigi, ladiwan chekeya, Allahu Akbar. Malapan ni tamok na halalpan na mapya pa ni paparangan ka din kalipatan sa mga sirangan yan malay gagaw makalimos ka ng mga tao gigit tito ang Muslim giti parangay mapya pungan na miya ka mismis na andi tanusan mga sa pagariami imada na kanya-kanya bahala ka na sa buhay mo basta pera ko rin ha. Yung pera ko rin, akin lang lahat. Wala nang, ha? Ipirang tanong. Na mga, ikatlo. Ikapat to. Imaniyat, ibadat, akhlaqiyat. Ikapat na muasyarat. Ito na nga, muasyarat, mga nasang pagariyan. Tanong nga, sunso, kini, buga kang tanong sa panaguntaman, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, managi amal, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pagampaganay, kaya sakitang ko Muslim, kau yagoy ko Muslim, nagya muasyarat. Social dealings. Giya muasyarat ka mga sa pagriyami, tunganayin ka, pamilyang ka. Tunay buntal o walayin ka. Tunay buntal o pamilyang ka. Tunay tarbiya o mga wata ka, gina ni muasyarat. Tunay inimbiyat ka kung mga wata ka, westernization o islamization. Tunay suldo walay ka, Yahudiya walay o Nasrani walay o Nabi o walay o mga sahaba. Gi muasyarat. Gi mga wata nga, tunay mga wata ka, mga tarmi ulo, dalkas o mga hijab o mga wata. Ha? Tunay mga wata, mga drug, ha? Pasisigupan o tunay mga wata ka, inimbiyat ka kiran. Tunay suldo walay nga, mga TV, mga dajjal, mga syaitan, mga love story, pukasina nga wata, na piyakasinangan sa wata ka. Muasyarat. Naging karag nga muasyarat para sa pagriami na udi kaagapan na kisulutaw kung naraka jahannam.